Go pa, kanako diri. Diya pagliko. Kaya si Karil diya. Padayon. Padayon, wantod babaw. Gusto niya i-video balik ang downhill niya. Padung sa downhill, uphill man. So guys, Si Karel sa uphill. this will be your first aid station. Tilap lang palihog. Aid station diri sa Tilap. Kamo inyo. Oh, ana. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Just like the usual, we start our day very early for our training. Especially karon na we are preparing for Camiguin 360 Ultra Marathon. Camiguin 360 Loop, it's a 64-kilometer ultra marathon. Pero for today, ang amuang goal karon, may time check, it's 5:10 a.m. Amuang goal karon is ma-recon ang Pualas nga ruta, 21 kilometer na Pualas nga ruta para sa upcoming Anlaw na Pualas na race. So, amo ang agian ang ruta sa 21 kilometer. We're actually waiting for our teammates. Ang akong kauban diri karon si Brent. Nami diri karon sa Rose Pharmacy sa Uptown. We are waiting for our teammates. Sa mga wala pa din nakaila sa ko LK Family, ila sa na akong kagalingon. Kasi syempre, di ko mag-assume na kaila mo sa ko ano. Ako din si Jenny Lodon. I'm an athlete and at the same time, a full-time content creator. Or should I say, full-time athlete and part-time content creator. Or vice versa. But, Pak! Grand entrance. Pak! Early ba din? Yeah, ay, dili mi early. We're just right on time. Late lang mo. Yes. Hi. Good morning. Ay, di ka drink of coffee? Ever? Yes. Ooh. Ang dami ka nang nalalaman tungkol sa'yo ah. You buying coffee? Pick up coffee? Latte? Sige. Di, uy! Di ako likod kay para there. Ikaw namin mga kuan ba tubig. Pwede ra car sa kay Karil. Magkuan man siya. Mag-convoy siya? Convoytion. Oh. Sige, sugod na ta. Let's start. Let's do this. Storya sa ka? Wala na. Di Oh. ko istorya. Managa na may diretso. Okay. Go. Pag-ilom. Posing ni. Good morning guys. We are actually doing a recon for Pualas Run 2025. Here with Team Kirkenes and KCF. Ang tag-iya sa camera, nagdagan pa. Kung kaya mag-drive car, wala problema ang driving, maski pagtawa akong drivean. Uy, kano sa kamagdagan? Dito pa! Uy, naay gamay nga kuan halas. Sabaan kong nena, kumuhinay ko.
Pa-aid station. 8-8. Ay. Meow, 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 meow. Ay. Kaya mo yan, uy. Uy, gusto mo mag-21 kaya ang mileage. Masyado na kayong malakas sa mundo ng mga tao. Kumusta ang mga elite? Kamusta mga Elite or pilit? Makapilit lang. Makapilit. Kumusta sir ang experience? So far, it's fun. Kuya Bren, kini nga video kay marag ka ng POV sa ko ano runner nga mo nilang makita. Pila na mo ka kuan? 6 na? Dagan na siguro, uy. Gadagan-dagan man ko. Ibang mileage man mo, girl. Ano pa siya, mag-long run ko kay ang kamigin. Hanap eh. Hot ka sir? Sige, okay lang. Going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky, little Einstein. Okay, go. Let's go paper flight. Tara, let's go! Ayan na. Oh, isa man. Sure ka? Ayan, mag-lisod ka. Kami na lang. Ayan, kami na. Lah, master na daw siya ani. Okay, magunong-unong na rin ka. Hunong na lang. Ayun ang kamulog. Ayun na pag hawid-hawid na ni. Ano, butang din mo. The first time ako naghawid ani nga nagdagan. Dagan Sid, kikibidyoan ka sa likod. Akong shoes, marag, it's not pang faded. Challenging kasi kay grabe na ko siya tama. Carbon food na. Then, one kind narrow. This is what you see off cam. Gabakler lagi ni sila. Grabe, panggap ra tayo nagandagan. Paspas pang istorya ni nila. Pero gabakler gid ni. Mo man yung naiskwaan ka ng mga realistic events. This is the truth, guys. Yeah. Nen na 2025. Happy April Fool's Day mga bitches.
Unsa sa laani nga nagpaalot man? Sila, resibo. Hello, Harold! Grabe ba? Sige, pabay ka karelo. Oy, kay ba? Kung sa bagay ko, kung kapoy. Kapag dito, sa subida, iya gituklod. Ano maka-KM? 11. Ah, layo pa. Tingin naman. Mabalik sa Ultra Winds Valley. Magsakyanan mi. Marami sa Oh, ano ang 21. Gani. Pwede downhill biasa. Tira bro, hawid ang brake. Oh, may break ato din ba? Yate. May break. Hi! Hi mga ka-LK fam! So karon, mamahay na ta diri. Salamat kayo sa mga tagbalay, naghahatag. Natay inununan. Pa, lang kino. Uy, apil pwede sa vlog. Vlog takeover. Ikaw na pwede sa vlog. Unsa din ni? Yes! Mana, pag after nag-burn ka og mga around 700 calories, Dili 1,400 mong ay 1,400 calories ang na-burn, magkaan pa tag-burn 2,000 calories. Pila pa no? Muna, di dyan liwang no. Muna, di dyan mo tubo ang abs. Yeah, that Lami is na siya, kwan, that is vegan cake. Oh, seryoso? Yes. And ang buot, pili pa rin mo lang. 140, 140? 140. Amanis na tani siya Fernanda. One is not an issue. After the run, this is the reward. With bread? No, white bread. May silidagan nila. Kakaon kag sili Jen? Hindi ako ibutan ng ako. Ikaw may gidilibay, tunod mo isang pulo. Gusto ko mukha rice. Yes, I'm gonna eat rice. Nagkatawa ko sa bike. Very yummy. Anak ko ba? Usap sa labas si Karil kung hunungan ako niya. Sorry, ako na. So, unsa man imong ginaspay ni masala tanan, Yuter? Pila kayo, di ba? Cookie man. May libre. Nasa 600. May libre sa TV. Pagkaon